Di atay mo itong mga gipanguhan ni Sarge ng mga gipang training. Mga bakla ganun yan, mga bakla. Mga bakla. Bayot Army man to ilang squad ya. Bayot Army? Oh. Mga bakla. Puro bakla lagi gulasgawan. Puro bayot mga longhir. Yati, bandit pa. Bandit pa. Grabe ni si Sarge. Kuya, yung sabar niya. Turun. Putik kamay niya. Si Sarge sa pudyaw na pasikwa na po. Arang buang oh. Murit-murit na sa CNGP oy. Burak ko. Lulu. Sarge. Sarge. Mablay. Balik na ka. Nano kay meeting. Okay. Oh. Nando si meeting ya. Ano to Sarge? Nando meeting. Na meeting? Los. Di na po kumutuwa na ba? Bot. Yung kumutuwa na meeting. Pasig magkita sila sa mga Sunimal Task Force. Bakla na po sila. Manglaki na po ito. Sumanda na to. Sumanda naman na to. Silipan na sa nato. Unsa naman ka? Ano nga? Atik na na. Tara. Let's go. Let's go. Inita, uy. Again, magulat na po kong Sarge. Asa na po siya, uy? Asa naman po si Sarge, uy? Ganyan siya ko nangita niya ay. Pero pang inita. Nagsabot naman kami niya nga diri may makita. Asa naman si Sarge? Ginuo ko ni si Sarge. Paayot man siguro ni. Ganyan na sige tabi sa kuha ay. Tanaw na to ni Ron B. Tabis mga kabay. Ikaw may tabis bay. Ay, siguro lang meeting niya. Diya siguro. Hala ya. Naido ka bayot ya. Hala, nag-abot ya. Ang sharpshooter o kang PMA ya. Dalinara ko nagtanaw ni mo ba? Suko kay kag. Kuyawan ni mo Kami no. sa busy ha? Ayaw, tabis na bitsi po da. Sada gusto din mo da eh. Saman. Saman. Oo, kagi kasuklan. Saman. Hala, nag-abot ya. Hala, basing magpinusilay na diri. Bising madama ta ba? Madamay na na. Tago niya ya. Sig, pabutan ko na ulo ni Bron. Buti! Sige daw. Ya, sige. Saman. Ya. Hala si Sarge. Kasang Sarge. Ito ba? Kailan di ka nang Sarge di ay? Oh, amo na ko na. Amo na. So, kailan pa di ka di ay na di ay Sarge? So it means, alam na! Laki kay kagnaong day. Puro kay mamigaya sa naplin day. Tao po di ka di Sarge di ay. Oo, day. Pwede check ka ganina kay kapoy biya kay init kay pansin nila siya ay makakita pat nagsumbagay ani ron. Sarge! Hey Sarge! What's up? Yan na si Sarge ya. Si Sarge oh. Sarge! Ikaw Sarge no kay dugi kay ka asan ba siya kainit o pwede ka ni check na di kay bagong kuan nimo o alam Ay, bahala mga tao. Day, hapit ako na pusilan. Nahapit mo sumbagan good Hoy, paminaw. Kini di sibutin. Ay, ikaw na butin. Oy, baka pa kaya si butin ay. Salamat po. Si Ano Sarge nang ano ba ang tautin? siya. Yes. So ako bantay na kailan na mo. Bago naghapit mo sila no. Gani. Ay mo pagbuhat ka pusil di aba. Malaki-laki man yabi naman. Mabis magod kayo sa kwasards. Bakit ang ikadihagay sa mga tao kay dihagani makandalo pa jud mo. Gani no. Kuya break ko bega kay diri ay. Ay, problema na Sarge. Ang red carpet. Oh my God. Uy, Sarge ka andam ba? Hala yan, nakwal daw si Sarge ya. Saya mo nang duster man siyang mama. Yaw, siksi ang Sarge. Duster siyang mama ya. Asa ka karon Sarge? Pag chill night biya taron. Oy, Wadi ka ni chika. Ay, mabay ka pangandam o. libre yon tamo. Ay, go! Oh, Sarge. Kaya bago pa man kay Ila. Oh, friends, di ba? Go. Ako di ba sa mga lalaki? Okay? Go, bantay ka. Alright, may excited Maka-score ko. niya na yung Lucky Sarge. 10. Buntis ko. Wow, simbat ko. Saan mo diyamahanan na? Michael. Uy, tara na, ito dito ka na, mga baby boys kami up karon. Tara, let's go. Wow, ay tao diya. Saman. Astig ba? Pero Sarge, ngani lagi ka. Di makita yung mga pinaka-sexy na puso, For by mo Sarge. lawas anak Sarge. Uy, nagpa-check up yung gahapon no, nagpa-prenatal. And then, ana ang doktor na, bawal na sa buntis magpakita-kita sa puso. Kaya nga daw, Sarge. Panuhot. Ugo sa pa, Sarge. And ana akong lola is mga aswang daw. Basta hilabtan ng bata. Usa yung aswang nun, sir. Wow. Wala yan. Ang istorya-istorya na magburit-burit ng mga bayo to. Storyag matik ng mga baklaan eh. So, basi na natin ko ang sa kantong baby boy ba? Go, go, sir. Hindi mo makikibuking to siya. Ako nang gichato no nasa kanto daw ko last. Go, tara, let's go. Let's go, sir. Go. Ano sa Sarge? Sir? Sarge, sa mga. Sakit yung umiyan. Makuhaan ko. Ayos sa karon, Sarge. Malaki pa. Simba ko ba niya, sir? Uy, nga masay makuhaan good, uy. Kabaw, bagtairon sa manon. Utot ra de eh. Kay klaro, sir. Ay, Sarge, uy. kay klaro.
Ses! Oy! Ay, Sarge! Sukaya ninyo kailis, oy! Buting dili, Sarge. Ay, si pagwapa mo. Nagyan po, di mo sa pagnawong. Kalitan dyan. Napit ako mahuman. Sukay kayo na, natanggal ako foundation. Kalitan dyan, Sarge. Sorry. Wow. Yes, sir. Let's go! Manang, Let's go! Lights, camera, action. I see you looking at my PRC. 땡겨 좀더 땡겨봐 기똥차지. Zoom in, zoom out, zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Baby 확하게 확실하게 out. I'm feeling like $1,000,000, yeah. Must be the $1,000,000, yeah. 오늘따라 빛나. Kaigang, lagot! Asa naman tibuging mga booking, Sarge? Nawan, ay, nagutan, nagnulat tayo dyan, Sarge. Nahagard na namin pinaabot din ang. Ako na itong i-contact, pero hulat-hulat lang sa mo, ha? Okay, Sarge. Naala dito, Sarge. Uy. Ay, mauna ni. Ano, nagmotor, Sarge? Kana. Diba? Ano, motor pala tayo, pero pala mga doy. Yes! Hi, boy. Kapag na ba? Di ba kisabutan na tama 1.5? Para sa mga friendly. Okay lang, 1.5. For safety para, Sarge. Safety. Bantay ka, Sarge. Ate po sila ka balaka, okay? Sulun, Ana. Kasi magkagripo ni Ana, ha? Sige na, sakay na mo. Magpabilin lang ko. Dapat ikaw, dapat... Uy, mo, di ba kayo mo, ha? Gift na ko na sa inyo, okay? Monthly gift. Oh my God. Ingat mo. Sarge. Ay, ampin niya kung mga sisi, ha? Okay, ano eh. Uy, ampin niya, ha? Dahil di na pagdahay. Sakay na. Go. Mamili siya ka safety. Go. Enjoy your ride, best. Thank you. Ay, pasakya ko, ha? Come on. Bye-bye. Ingat. Mga basa na po ni mga buwang ay. Lah, torya. Tara ni hulong. Sagbutan. Dams. Basta gilaptan ta day bomb. Okay ra, uy. At least mga kuwan man pod. Kutsun, uy. Deserve po Deserve po. Deserve po din. Sana all. Thank you, Lord. Ano ka, madam? Dali ba? Tabot. Sure na Day. Troy. Yang sa man kuya, sa tawag sa mga. Pagkikita ba dyan? Uy. Pwede tao. Oh my God. Ala, ayaw. Pagibigyan! Sumbak! Agay kuya, mga kula. Agay kula. Kita kulo yung agay. Uy, ako mag! Ako mag!